Makita sa video ang gipost si Sanya Lopez nga dayag ang closeness niya og iyang lola. Mas gipili niyang isaulog ang iyang birthday kauban ng mga espesyal nga tao sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagbisita kanila. Pagpaabot sa iyang mga fans, happy birthday Sanya! Yo, first time ko sumayaw sa TikTok, so let's go! Usalang kini sa mga video nga napakita sa fan side ni kapuso actor Dennis Trillo. Giangkon sa aktor nga maski siya, mas malingaw siyang magtanaw sa iyang mga TikTok video nga puno sa good vibes. Giila ang official TikTok sa GMA Network nga most viewed entertainment account sa tibok buwan sa Hulyo. Matod sa TikToktainment nga ang GMA Network nakatala og 298.3 million views sa tibok Hulyo. Pipila sa mga programa nga nagtrending ang video clips mo ang hit shows nga Abot Kamay na Pangarap, Voltes 5 Legacy, Royal Blood, Magandang Dilag ug uban pa.